The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan nagahatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Good day everyone sa atong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano yan sa kita ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, di ta maglangan, magtudayon kita sa atong pagpangandam alang kanimo magtutuo sayod na ikaw kung unsa imong buhaton aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug may balik ang imong pagkigamitay uban sa Dios. Alang kanimo dili pa magtutuo kanimo mga bag-o pa, gamita ka ng imong kabubuton sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas kay sumapa sa mga buhat 30 o Kapitulo 16, versikulo 31, kini na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. The winner. Mao pa kini nga atong iduputan. Karon mo padayon ta. Og palihog abdi kanay mong Biblia sa 2 Korinto Kapitulo 5, versikulo 7. 2 Corinthians 5:7. We live by faith, not by sight. Nagakinabuhi kita pinagis pagtuo, dili kun unsay atong makita. Now, kitang mga Kristohanon, gimanduan sa pulong sa Dios sa pagpangita ni adtong mga butang nga dili makita. To seek those that cannot be seen. Tungod kay kini sila dayo na, eternal na. Og dili kadto mga butang nga makita, sanglit kini sila mga temporal lamang. Temporaryo ra. Now, kadaghanan sa mga tao karon moingon, to see is to believe. Well, they would believe pinagi sa what is perceived sa 5 ka senses of man, sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, and sense of touch. Pinagi nini ang ilang pagtuo nga mugamit sila bisag unsa niya na mo ilang tuuhan. You see? So balik ta sa Colossus 3:15. Nag-ingon kini sa in English, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Di ba ito naningi basa sa mga ginatong panaguban? Now, kining excuse me, kining peace din irene sa Grigong pulong. Kalinaw, sabi ni Saya. Kining maong matang sa kalinaw is not an option but it is a command. Mando gyud. Dili ni kay kapilian kundi mando. Peace, irene. Kay kining maong kalinaw, this is a state of freedom from worry. Okay? Hinumdumi kanunay nga ikaw karon magtutuo na o nga ikaw gimanduan sa pagbaton pag-angkon nining maong kalinaw nga itong isgutan.
giskutan di Colosas 3:15. Diha sa John 14:27 usab, nagingon kini, peace I leave with you, my peace, peace gihapon giskutan, my peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Segundo Tesalonica 3:16. Now may the Lord of peace himself continually grant you peace in every circumstance. The Lord be with you all. Kanunay yung gisgutan ang peace. Des Filipos 4:11, nagisgutan ng pagkakontento. Contentment. Diya sa verse 11, now, not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. So, padayon, diya sa versikulo 12. No, kitang mga magtutuo, makaangkon nining maong matang sa kalipay, which surpasses all understanding. Diya sa 2 Korinto 8:9, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich. Now, kining peace diha is God's grace provision. Pagsangkap kini nga grasya ikan sa Dios. Kini mga butanga atong gipangisgutan din peace, grace, etc. Mao ni gitawag og volitional benefits. Okay? Volitional benefits may tawagan na nila. Kaya nga naman, imo mang pilian, mupili ka ba niya na o dili, you have freedom. Okay? Okay, Colossus 3:15 na po, balik ta. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Rule na po. Kanang rule diha, kanang peace diha to rule in your hearts. Kalinaw. Ang buot pasabot binsa, pariya ang maong kalinaw ni Kristo diya sa imong kasing-kasing. John 6:33. These things I have spoken to you, so that in me you may have peace. Ano po'y peace? In the world you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Okay? Ano po'y peace diya, Episo 4:4. There is one body and one spirit, just as also you are called in one hope of your calling. One body, one spirit, one hope. O nagisgutan diyang maong bersikulo. Sa John 6:44, no one can come to me, kinsa maning me, kang Ginoong Jesucristo, unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last day. Abigod nimo, dili ta makadapit kang Kristo dinhi sa atong kasing-kasing. Dili. We cannot invite Christ into our heart nga naman. Ibaw ka nga no? Tungod kay kini atong kasing-kasing puno ni sa unsa? Deceit. Deceit. Nasa may deceit sa Binisaya? Paglingla. Our heart is full of deceit, or deceitful above all things. Sumala sa gisulti sa Biblia de sa Jeremias 17:9. Basahan na. Diha sa John 1:12, ako malikon. So wa kay katungod o dili ka maka kanang dapit kang Kristo diha sa imong kasing-kasing. Dili makasud si Ginoong Jesucristo ng kasing-kasing nimo kay
tungod kay malinglanghon ang maong kasing-kasing, deceitful above all things na. Basahan ang Jeremiah chapter 17 verse 9. Diha sa John 1:12 atong balik-balik usab ni. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. Okay? Now, kung ikaw usa ka Kristohanon, ikaw nagpaminaw niini, hinumdumi, nga ang Dios ana ay tuyo niya ng imong kinabuhi. Og sa diha nga imong masayran, once you know His purpose for your life, be guided by His Word. Nga ikaw magiyahan, pinagi sa iyang mga pulong, unsaon man, pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Adlaw-adlaw gyud. Ayaw gang-anga. Ay uban diha nga sa ganahan lang o magkalugar lang, isi lugaran yun nimo na. Mao na gud nimo pasiuna. It's your priority. I hope so. Diha sa imong kinabuhi nga mao na gyud imong pasiuna. Okay, Episo 1:3 og 11. Timan ina kini mga persikuluha kay nagisgot ra ba nimo nga Kristohanon nga kanang you have obtained an inheritance, spiritual blessings ni in heavenly places in Christ. Na kay panulundon. John 6:35. I am the bread of life. He who comes to me will not hunger, and he who believes in me will never thirst. Ano siya may buta-sabot yun ni? Baka kung siya buta-sabot, paminaw. Kini na ko lugan, nga sa diha, nga atong tuuhan, sige no sa Kristo ingon nga manluwas, luwas ta. O kita, hatagan o kinabuhing wala na'y katapusan. Besides nga naapod tayo physical nga kinabuhi. You see? O also Christ said, ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Kining bread din is physical food. Gusto? Apan ang word, every word that proceedeth, Bible doctrine ka na. Pulong ka na sa Diyos. Si Kristo, may sulti gani, come to me, all ye who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Yan, as Mateo 11:28. Kanang rest there is faith rest. Life, faith rest. Kanang pagtuo na nga nagdaog pahuway. John 7:37. If anyone is thirsty, let him come to me and drink. Verse 38. He who believes in me, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water. Verse 39. But this I spoke of the Spirit, whom those who believed in him were to receive. For the Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Matthew 11:28. Come to me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Faith, rest, life. Oh, by the way, coming to Christ, volitional. Gusto? Mahimong mo. Dool ka ba niya? O sangpit ka ba kaniya? O dili? Volitional. Narasi mong pagpili ka na. Mahimong imong sangpiton mo. Dool ka niya? O dili? You see? It is God who invites us. Kita ni mo? Siya ang nagadapit ka na to. Dili kita.
ang mo dapit kang Kristo din sa atong kasing-kasing. Kaya when you invite Christ into your heart, binali na. Kasabot ka. It is God who invites us. Inumdumi na. Inumdumi usab ang Jeremias 17:9 nga siya gisulti. Kini nga itong kasing-kasing malimbungon o kanang malinglahon. Mga balay binisaya. Our heart is deceitful above all things. Deceitful above all things, God. Kaya binimo, ang Diyos nagasulti kung unsa iyang buot ipasabot. O ang iyang buot ipasabot, iyag yung isulti. He says, or He means what He says. And He says what He means. Na? Mura man yung play of words ni. Yes, God says what He means, and He means what He says. You know? So, gikinahanglan nga tong sabton kung unsay gisultis Biblia. Unsa gyud what the Bible really means. We should remember one thing. Paminawin ni. We are not saved because we accepted. What ang maluwas pinagi sa itong pagdawat. But we are saved because of our faith due to God's grace. Naluwas kita tungod sa atong pagtuo gumikan sa grasya sa Dios. So, sabta po na. Ayaw na kalimot usab nga. Ang pulong sa Dios dahil Episodos 8 ug 9, popular kayong bersikulo kini. We have been saved by grace through faith. This is not of ourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na. Aron why magkapasigarbo yun nga. Ako ray may langit, kaya mayong tao man ko, nagbuhat ko niini, nagbuhat ko adto. You see, binuhatan ang ilang basihan nga sila may langit. Na nakakaklaro niya ng Episodos 8:9. Sabtagi na. Kita na nga luwas pinagi sa grasya. Okay? Through faith. Dili ni binuhatan nato. It's not of ourselves. Gasa gani hindi sa Dios. Dili sa itong mga binuhatan lagi pinaning kamutan. Aron wa gyoy makapasigarbo. Wa makapahambog. Unya pa yun. Unsay gisulti sa Acts chapter 4 verse 12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Na. 1 Corinthians 12:13. For by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and we were all made to drink of one Spirit. Colossians 3:15 na po, balik ta. Let the peace of Christ rule, paharia, okay, in your hearts, to which indeed you were called, eklektos, in one body, and be thankful. Diba din ang call diya, ha? The call of God is classified into two. Unsa man ang unang call. Unang pagtawag, a call to accept salvation. Ano yung una? The second call, to election as a believer na. Okay? O gikan diha, ingon nga pinili na as an elected one, ang Diyos nagasangkap nimo, ingon nga magtotoo, sa matag espirituhanong mga kasangkapan. God provides you every spiritual assets, God's riches in heavenly places, matag oportunidad, matag pribilehiyo, gawas pa, hatagan kag portfolio of invisible assets, escrow blessings, o daghan pang uban. You see?
Kung magtuon lang sa pulong sa Dios, makatunan man gyud nato ni. Nung sa man ni mapagkatuon, huwag kay pagtuon. You see, mo niya itong giangkon nga grasya kini, gisangkap sa Dios. Elected lagi ka. Dili ni kay ingon-ingon lang. Pinili ka sa Dios. Mo nang gisangkapan kang mga espirituhanong assets, mga riches niya sa Dios in heavenly places, na matag oportunidad, matag pribilehiyo, napay portfolio of invisible assets, escrow blessings, logistical grace, daghan pag yun, a lot more. Pangutana, nagpahimos ka ba ni ining mga butang nga akong gisgutan? Or just ignoring them? You see? Again, mutunga gihapon ang prinsipyo, it's a matter of choice. Nara yun ni mo. This one body tuod, ang gisgutan, illustrates that as a believer, do na tay bahin nga atong, do na tay papel, either as pastor teacher or evangelist, etc. Kasi kaya naman na sa Episyo 4, versikulo 11 hanggang 13. Tagaan ka o unsa. Espirituhanong gasa. Now, so, ayaw nagyod kalimti ang 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuha ka na imong kalag. Adlaw-adlaw, tuo, katon sa pulong sa Diyos. Gamita na sa imong kinabuhi. Mao na nga, Episyo 5:1, therefore be imitators of God as beloved children. Imitators of God. Pinagin ini nga itong gibuhat, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit pulong sa Diyos, adlaw-adlaw nga paagi. See? So, nakaalinggat ka, balik-balik ni nga itong paghisgot ni mga butanga. Ano niya ang inculcation method? Sinilasilay. Okay. Di nila muna kita mohonong karonog. Pinagis pagkutlo ni 1 Corinthians 12:13. Nagkanayon, for by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks. Ayaw sipyat sa sumpay nining atong series kapag tuon, ugma. Magampota. Ama namong langit noon, salamat. Nining matamis kay gayon sa among pagpagkikamit kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, gihatagan kami nimo higayon sa dupot kayo sa pagtuon sa imong mga pulong. Masarang namong ikadugang dinhing napundo ng mga doktrina sa among kalag. Aron namong maggamit sa among adlaw-adlaw nga pagsugakod ni ining kinabuhing Kristohanon kay kami nagatubang man sa angelic conflict, spiritual warfare every minute of our life. We want to become winners. Depende kini sa among kabubuton sumala sa imong imong mando nga kami imong patubuon aron kami makakabot sa among tumo nga maong espirituhanong paghamtong. Salamat ni mong Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.